ang... Siguro kapera. Ang kapuran. Iba. Kapitlog. Bullshit. Ilan seconds yung mong intro? 30 lang. 30. Okay na to. 30 seconds. Good episode tong first Yeah. episode. Oh, goods kayo. So, mana niya mga ikaduhang record. Yes. Episode 2 pero shot on the same day. Yes. Yeah. Sa? Ako lang ang change of wardrobe kung inyong nabantayan. Yeah. Iskimik topic. So magsugod na, sugda na. Pwede, pero depende. Yeah! Isa may wala. So, na. Hurot ng mapin. Wala gay. Ngayon na naman kuha. Okay. Nilaya ta ng blame. Bastos ka yung Kita, ginawa kauna na yung buo eh. Baka ano niya nagbo. Grabe. Igo na daw nila gikuan. Ako lula pa na. Sa mali, ilaga. Shout out sa Sinabon. Shout out sa Sinabon, baka naman. Baka naman. Sa SNR. Baka naman. Baka naman. Oy, gandi ay, no? Ato pong i-plug ang Volume 6. Yeah. November 29, 20, 26. 25 sa Suazo. Agik-ik ay Galasgaw Volume 6. Galasgaw Volume 6. Brought to you by Agik-ik. And Holodeck Production. Holodeck, baka naman. Holodeck. Baka Sir Mike, Sir Sandy. Pwede. Holodeck Shout Shout out Shout sa uban out. ng ano sa comics sa Agik-ik. Oh, bitaw Yes. mga kauban na comics na wala Siya ka na, wala. ano, Dili lang kami ang mga comedian Comics. dito ha. Daghan pa ang Daghan wala ni. dire. So basig dili kami yung trip, basig sila. Di rami ma-hurt. Di mo man. Ako Ako mahal. magkuhat sila ilang podcast. Aga na kayo eh. Shout out to mga kauban siguro. Shout out kay Jet, Jet, kay Odi. Israel, mo na siya mong Thanos. Siya ang among Godfather. Hitler. The viewer. Kim Jong-un. Jonard, si Jonard, no? Junard. Jonard. Illustrator. Isa itong alien, gani? Si Marlo, Si si Marlo. Si Marlo. Marlo. Sugat ni Marlo gahapon sa Ateneo. Sabay mo kuan? Kahubog? Ano ba siya? Alien ka pa siya? Alien. Alien yan. Isa pa yung mga Solo-solo Ray, naman Si Ray. Ray, okay. Si Otits. si Otwitz, Otis. Otits. Okay Si na. Hannah. Si Hannah. Si Hannah. Yang, si Allen. Ay, si yang vlog niya. kalimut. Davao. Tito Ventures. Tito Ventures. Follow niyo guys, Ventures. follow Di and ka like. taga Davao kung wala ka nakaabot diri. Asa man ni nag-aptan. Di ko to taga Davao ani gagi. Taga kuan nakataman diri nakataman sa Mintal. Ano siguro ni Apils Davao ni Mintan. Oh, of course. Doc Bart. Among headliner karong Yes. volume 6. Yeah. Actually excited ko na kanang mag-headline si Doc. Me too. Yeah. Me too. Karong 22 basinado siya sa Davao. So pwede ta mag-record na Yes. another episode Pwede. na siya. So Next paspasan episode. to nag-upload. Paspasan na to ni. Okay. Kung Atong isa- kinsa makato na pangutanan niyo si Doc sa unsay expectation niya. Yes. Katong isa katong kauban ako nagkuan sa volume 3 ba? Volume 4. Si Gab. Ay, si Gab. Si Gab. Gab, balik, Gab. Si Gab. Gab. Yes. Tama si Balik, Kim. balik, Gab. Si Kim. Wala na Si Sir Kim. Kim Pud ba? Itong sa volume 2 lang po. Kimberly. Ay, si Kim. Oo. Naman siya sa GC pero may Nasa GC. musin. Busy Murag, po siguro nag- ng masteral do siya. Nagtigom pa to siya material ba? Hindi ba Binamari yan ko yung itong nasa talanang kay gusto niya ginahawd niya 'di ba kay tong iyang set na PowerPoint. PPT o na PowerPoint. Ay, oo. Lisod yun eh, please ko ano mo, kinahanglan yun niya to, ko ano eh. Visual Live comedy. visuals eh. Nice. Apa sa Isa pa, marag natin na miss. Isa ba na miss na to? Basig maluod ba? Si Oni. Oni. Sana. Si Oni. Si Oni. Si Hannah. Ons, Ana. si Hannah. Gen The Z only girl. represent. Yes, Yeah, shout out sa the Ate girl. Hannah. Wala pa siya sa GC? Wala, ang abot niya nung wala nag-add sa GC. Dapat i-add na to siya sa GC. Puro ta mga actual wala dito din. sa GC ba maulap ko Buro, Pero kung putog nasa actor dito- spirit, mabuto siya. Nasya sa katong close nga group. Pero na siya sa group. Na siya sa Ah. group. So bitaw kung gusto mo if ever na pa yung mga feeling nyo katawanan mo gusto mo mag stand up comedy. Tama. Pwede ra gid ninyo i-try sa open mic, wala na siya bayad kung mag-open mic mo, na live form dito sa Agik-ik, i-search lang Agik-ik na page. Narito ang form, pag fill up lang mo sa form para matagaan mo og slot karong 29. Yes. Kung unsa man na imong trip na comedy, kung lalaki man ka, babae ka or any ko ano adyo, wala gid siya problema. No Pwede gender. ra gid, oo. Yeah. Sa ila mo pakita og utin. Pwede ra pod. Sa sugod naman daw ng luod. Kabahan ka pag babae. Yeah. Nagpakita ko Walay bayad sa open mic pero modawat mo yung gapon mi. Magawat mig Any donation. amount will do.
Mudawat big donation. Sa pa yung mga muabutay na event. Gusto ko si Kuya Mike ba? Sabi ko Kuya Mike ba? Okay. Kapit na. November na, December na sunod. Naka-ano na eh, naka-book na daan for Ang December. Suazo. So napatay duha Ay, duha. volume karon. Mike, unsa imong thoughts anang Christmas? Christmas. As a non-subscriber. Ay, closeted atheist pa Oo, ba? non-subscriber mo bugo pero I love Christmas. Ang positive niya na ano is magkita-kita ang mga magpamilya, Mhm. tapos ang mga dalo, manghatag. Kaya para Pakitang tao. Pero mga kinahuhugutan. para Kaya nga. Parang nakaparitingin na I-shout out na daghan pala. event, I-shout out na. daghan event og kuan excited ang mga tao. Pero nito ka nga birthday gina ni Jess. Pero magka classmates si Jess God, Paring to anak ni Mary ba o ni Kasi Jose? ang ako pagka kay murag na siya daw kanang copycat na stories. So story ba gikan pa sa katong mga ancient na like sila Michael Jordan. Krishna, Horus, Hare Krishna. mga mga gods na nauna Egypt pa. na sila, di ba? Oo. Napay mga before pa na kwan. Mo na pagkabalo na kwan din. Indian ganun ta. Ang positive na niya is kanang holidays, makapahulay ang mga tao. Of course. 13 months. Katong mga nanarbaho kay double pay. Full pay. Pero scam gyud Christmas. Daghag ka ng mga positive na mahitabo. Yeah, tinod. Ay, sa positive na. Ang scam na itong mga sale Christmas sale, mabudol ka. Mabudol jud ka. Oo. Pero na mga tao nga di malipay ng Christmas ba? Kana mga nagtrabaho sa mall. Kana yun. Pero Kana. double pay man sila. Pero duty kag 25, di ka kay hubog-hubog na Oo. pagka 24, di ba? Karang 23 no, karang mga midnight Ano sa sale. No? schedule nato sa December 20 daw. 20? 20. Dulan na lang ka na sa Pasko, no? Dul na lang yun. Ay, oo. Mudawat may regalo. Nabot mo yung mga province ginaulian? Na ako sa Agusan. Shout out sa mga Agusanon diya aside. Ako muli ko sa mong balay. Sa mong balay ra. Sa Mintan. Naradyas mental. Kamu ba eh? Kuan ako bay dira, balera pod palakan. Ako sa Kabura, no, siya Bad Santos Muli Davao jud ka? Occidental. Dili ko nag-uli dito pero gusto na ko sila represent. Okay, represent. Barta! Barta, short na I represent na kamong lugar sa Stories. Tomas Dave, the del Norte. storyteller. Yung mga kababata niya dito na Sa Barta. Lugar ng Barta. Pero ba karang sa Davao na agi place nga pag moadto ko daghan jud gwapa. Laka? Sa Davao. Uy, gagi. Sa Sandawa. Ano kay gwapo di sa Davao ba? Pero Central Bank. ano man yan ang dagan man. Ambot lang. Dolo sa Never pa jud ko ka-experience nga o kitag mga Wa- siksi gyud agad. Hmm? So mubalhin na ta dito? Charis. Ako lang day. Ako lang day. Dagan Ano yung school. si Kuya Mike. UM dool sa Sandawa, di ba? Tapos doon po siya ka ng mga call center, di ba? Oo. Oo. So, kanang mga batanon nga himsugon pa. Sobra naman 18 ng mga senior high ron, di ba? Sabi, Grade 12. grade 12, 19 na na. Oo. 19 na nang grade 12. No? Wala man tay grade 12 sa una. O, May gani. grade 12 sa una. Karon wala na, may grade 12 ron. Uy, nagpauso na ba? Di, magkano man nakadabag una presidente na kayo dapat pasabog kunuhay ba? Nakay kuan. Nakayo sabon. Oo, nakayo sabon, Para may oo. numduman Oo. ka. Sa mo ang previous episode ba, katong kami pa lang tulo nag-record ba? Naka-isgot may sa mong mga layuaw sa transition. Nag-isgot may sa mong mga inspiration, good. Sa mong mga ginalook up na mga komedyan. Pwede. O kung ginasundog ba na mo yung ilang style and stuff, ano, good. Kamo na po mo yung mga yunana. Yes, na. Sige, sugda na to si Mike. Sige ba? Sige bye. Kinsa ang imong inspiration nganong na-inspired ka na mag-stand up? Ang pinaka first gig nga attracts ako sa stand up kay si George Carlin katong Yes, I yes. think 2009 or 7 sir ko kita to siya kay murag mampo na year namatay siya. Namatay na siya? Mm, George. 2007. Murag close. Murag close. Wala lagi ko. Wala lagi ko na.
Murag close kasi sila. Pero wala. Sinong George? Sinong George kami? Sinong George kami? Silingan ni Kuan ba? Mga story. Sinang probinsyang George Carlin. Matay na siya. Barkada. So before atom medyo na influence na mo murag ka ng kanang ginatawag na activism na culture ba nga. Gusto nimo na kay mga gusto mausab ng mga kuan. Early 2000 na. Early dili, 90s. mga 2007, 2007. Mga mid. mga 2000 ana. Nya, ang iyang mga issue nga gina sa joke niya is nakarelate ko kay medyo na kabalo na ko daan ba, aware na ko daan yan, nasabtan ako. So murag nakakuan ko nga pwede po dai ngani no, i-channel nimo ang imong mga philosophy, ang imong mga social point issues. of view o social issues na gusto mo i-kuan sa ano. In a way nga murag ka nang at the same time ginakuan po nimo ang mga tao ba, ginalingaw tapos therapeutic po siya. Pero wala ko nagkuan nga murag parehas Therapeutic. isuda RID. nga sundugon yun ako siya murag kanang Siya la inspiration nimo. ana lang naturally lang pud nga murag ingani pud ang ako mga jokes nga ano ba Okay na kay nga mga gawa so mo to ano. Kuan si George Carlin ka na murag the intellectuals comedian ba murag ingon na yang style murag seminar style ba yan. Actually wala gani siya punchline gani usahay. Wala na siya Pero katawanan. mag-rant lang na siya. Rant lang. basta makarelate kasi yang ano Socio-economic ko ano, side. Saka ng Political, religious. American politics bang kuan mga kapalpakan good ang mga sa American mga rant culture na yan. ug sa kuan government. So, Thank you for sharing, Brother Mike. Brother Mike. Salamat. Dawata kining isa kasakong mari. Gikan sa Jolly Pharmacy. Namatay na si Nong George. nakabaluan kita. RIP nung George. RIP nung George. Close mo. Ikaw. Manaman ko sa atong ano. Sa mga Umana ko atong sa atong sa wala naka ano, pwede mo mutanaw sa Tama. Facebook page Page you know. time isingit ta pero una sa mo. Una sa mo. ikaw. Sige. Ako siguro ang isa sa mga late nako na discover or late nako nahibalan na stand-up comedy din na siya. Late bloomer ka. Late bloomer sa stand-up comedy lang. Pero sa sex. Since high school pa. Pero bitaw sa pinagyabang. So sa stand-up comedy actually nakabalo ko na mao na ni siya ang format sa stand-up comedy. Kato na yung nagapaminaw ko og Cool Pals 2021. Pero aware ko, comedy fan ko ever since the world began. Katong mga syempre mga movies like Dolphy, Babalog, mga Blackjack pa to sila sa una, to na pa sila Blackjack, Jano Gibbs. And then fan po ko sa kanang gusto na ko ba mo write ganyan mga originals. So murag then na discover na akong stand-up comedy. Kung may tag inspiration, ako inspiration jud wala siya sa international scene. Nasa sa local like pinaka-inspiration jud nako is kanang number 1 jud is GB Labrador ug si jud Red Oliero. Okay. Kana ganing ang isa ka simple topic kaya nila i-tweak into their point of view ba nga kanaging katong makanahon na ka ba yawa oy naunaan pa to niya bay kanang ana ba kanang lahi siya na ang Simple nga topic may mong lalom. simple nga katawanan jud siya so murag dito ko na fascinate nga dito na ko naga-try na magsulat then niabot ang time na kanang nagapangita ko ba ko na kay nga na scene diri sa Davao mo na to dito na naabot na Timing. nana ang agik-ik sa Reddit na ko siya nakitaan actually nag-post ko sa Reddit akong post pa dito is nice stand-up comedy scene diri sa Davao kung wala tabangan na to i-create na to ang scene murag ana niya na ni-reply na si kuan naga-show sila sa Suazo try to PM agik-ik so mo na to dito siya nag-start so ako inspiration is the one and only GB Labrador and Red Oliero. Shoutout kay Sir GB Labrador o kay Sir Red Oliero. Okay, Sir Jet. Okay, Sir Jet. Sir Jet. Dahil Pangan? namoy rice dito. Namoy ka
Okay na siya without rice. Pwede na siya. Magpusog na siya. Kinahanglan siguro niya tubig. Kasi mo Mike. Gusto di shout doon o gusto kaunan. Dako siya. Kabusog yun na. Sige Dave, padayon sa to Dave. Si Shael na. Ako? Kuhaan maguggo, Gen Z. Ay, Gago. Di ba? Kanang amot lang mix siguro ang ako ang inspiration when it comes to comedy. Kay makatawa magyuko sa pag-dark, sa pag-political, isang pagani ka ng mga below the belt na ng mga ano sa ginpugngan lang yun ako akong laughter pag na mga comedy. So medyo wide ang variety sa akong inspiration. Pero nagsugod jud ko ganang murag nagtan-aw ko ani nga stand up, ko murag kaya man ako ni. Murag bitaw kaya man ako ni. Si Jokoy gud. Si Jokoy. Oo. Kay naay taste of kanang representation sa tuwa din ang mga gipanghubuhat siyang mama sa iha gibuhat kun sa ko murag ba ang pagka-Pilipino bitaw. So si Jokoy gud. Tapos naginay ko after to siyang stand up naginay din ko katong Indian nga na comedian. Russell Peter. Russell Peter. Tapos ang Bilber. Bilber. Yeah, kana din sila Andrew Schultz nga bagto na mga paana. Oo. So makatawa magupog mga Jewish na mga material pod. So mo na medyo mix na siya, local pod kani sila mga cool pals. Then mo to ang start sa kuha is kung murag kaya magud nako. Kaya namo ko ability to speak. Okay, sa una ga-serve mo ko sa church. Church niya. Kan ko ba kanang sa Kristan. Kasi di mention na sa Kristan di sa una. Bro, kano? Di ba siya Kristan man? Kristan ko sa una? Pastor to rin siya sa una eh. Sa Kristan ko sa una. Di ba ka pastor? Paspas motor jack. Ano gusto ni mo sa So nag-altar boy. Motor jack. Altar boy ka. Oh, Altar boy. Altar boy? Isa. Altar boy. Ano Bantog ra altar. Bantog ra altar Pinay. Bars. So to, nagsakistan ko, niya assistant ko sa pare. Niya ang pare, kay dito ko niya ibutang sa kubisala dapit. So na one time na remember na ako bay nga ang pare niya nang umpisal nga babae. Ay, Father, grabe, nakasala ko Father or I have seen. Ano may yata nilang intro? Mura magitira ba? She's crying, dad, Bless and all me, that. bless me daddy for I have seen. Isa ka na ni punchline eh. Paminaw ko. Yeah, Father, sumari mong sala. Nakikilawas ko, Father. Ako kinang sala, dahil. Saan ako? Drama sa hapon. Murag Kita mo nang si Ray Langit. Oh, father! Ano nga naman, delicious yung king of father. Tapos. Ako kinang sala, dahil. Saan man akong buhaton, Father? Okay. Ang imong buhaton is, ako makikagsala, hubuon mo imong sinina. Kabastos pa na, Father. Mag-ulan o bagul. Ako sa taas, tighulog bagul. Hulog o bagul dito. Agay, kasakit ba na, Father? Sige, hubuon na ako sinina. Hubuon na sinina. Anak mo siguro yung father. Kutsabo may ni Father nga. Sa mga Father, napasaylo na ako. Dili, hubuon mo imong short. Di na ako na kaya, Father. Mag-ulan o balas. Yung balas. Sige na, hulog na ko. Magbuha ang imong bra. Ay, dili na ako na kaya. Mag-ulan o lansang. Balik kang lansang. Namin lansang ka. Grabe, sipig! Numero uno. Yapil mo to lansang niya no. Numero uno, may ko mo itong ka-jest. 5 dito, binog yapil. Ang pinakalas, ubuon mo imong panty. Ay, di na dyan ako na kaya. Bastos na siya na, Father. Mag-ulan o pag-ulan. Singgit na ko. Father, naut na tag-ulan. Saya ba yung gagulo? Hindi kaya ako lolo ito. Wala kayo gay gulanan na joke no. Kanang mga step up na kanang pang istorya yun na kanang kuwan ba? Mara to siya. Sino mo to? Sayang ha? Sayang, sunod niya. Pero to para sa atong viewer. Ano pa itong reels? Chinelas. Dili. Kwanto. Kaning sinaunang joke to. Classic joke to sa mga classic joke. Mga classic joke. Pwede na ito i-reels. Mo ba na ka mga pang radyo na joke? Mo ba nung mga? Mao na Di ba siya, may oo. unana na? Nga na.
Pero kana ba no, to think na mahuna-hunaan nila na nga joke. Mga comedian good Comedian, sila. Sa Usulat yun sila. Perfecto nga punchline eh. Father, no, nagbagol. Kiawa man si Father. Balas. Isa po na sa akong naisip na style of comedy. Kining tanini. Oo. Mga tanini, mga ang patambal ko kaya kung matagtiki na sa tuhod. Nabalance Oo. pikas. Nabili na sa bata. Kaya the third eye. Na ako nadunggan nga joke dati nga katong tindirog ka ng sito, mga ano sa bus ba. Nga maligya siya sito, mga itlog or sa mga baligya diya. Yan na isa ka tindero nga nireklamo. Lagot kay nga bus kay wa ko ipasulod. Awan. Siya. Siya unsa di mo tinda? Siya katre. Bitaw pa sa kanya. Di ba po, I mean, di po di mo match ang Tama, bus driver. Sa mga dere. Mm. Lagi ko katre. Isunod mo sa bus ang katre. Foldable bed. Di katulad mo yung headboard yun daw. Kung wala kipasulod. Sulod sa Dili pa siya collapsible. Nauna ba? Joke pa tao. katong nauso ang katong work from home nga embalmer nga nag-work from home, di ba? Gusto ko kaya ka ng workaholic na kaya ka ginadala ni mo yung trabaho sa atong balay. Kaya trabaho kay ano day. Sama doon. Marapog ka to, kung mamatay ko ba, hingna akong mga amigo nga i-spread nila ako ang lawas na gidaw sa trail. Kay nahilig mo na siya magsakasaka sa trail ba? Spread lang niya akong lawas sa trail pero ayaw lang ko cremate. Grabe ka dark. Crime scene. Yatiin. Chop victim. Isa pud sa kanang classic dati kanang katong dying na good na lolo ba to? Tong ayaw ibaligya ang yuta nga narap sa ano, di ba? Siya nga naman na niya ibaligya siya. Kay dili na ato. Siguro, kuha na murag kanang connected to siya sa influence na to sa comedy, no? Dira man gyud dira gyud siya. Umusulat po taga-tua. Kanang mga karaan nga kanang sa mga karaan nga joke nga kanang mga kinaraan jud na mga joke ba nga. Diya man gyud nato na nasundog na fan sa nahulog ta nga fanatic na tana ba. I think nag-change man good ang generation. Anay mga katawanan sa tuwa dati. Tas nagi-evolution gyud ang humor ba yung naga-evolve gyud siya. Tama. Kay para sa tong gingon nimo, nay mga joke dati nga makatawa ko. Patong ka na sa mga sa mga inato pork chop duo. Makatawa ko silang joke sa una bay pero kanang usay kanang karon kanang i-rewatch na nako. Dili na siya katawanan sa kuha. O dili na siya nato ka effective good. Mugawas lang hangin sa imong ilong. Oo. Ana lahat hindi nakatawa na ko. So katawanan gyapon. Karang Dili ka makatawa ka naman. Dili ka tama. Na-recognize nimo ang form. Ang Dili na siya ingon nga nakot off guard ka nga puta katawanan. Katong kabalo man ta nga natoy punchline. Kabalo ka ba? Kabalo ta nga structured joke siya. Pero nganong nikatawa gyapon ta sa punchline. Kay kanang Wala na to tunahuna na punchline. Marag ma-appreciate pa ang creative side ba? Chuya pagkabuhat ato eh. Ingon na ang kuan, ingon na ko magtan-aw og stand up na sa ato ang set. Nga dili ko mo katawag gid nga kini nato nga katawag gid. Kay syempre nag-bounce sa matag joke. Or nakita na pud nako atong joke. So nako skilled ana. Ana ra gid ako katawa. Pero dili na ingon nga ni katawa ka for sake na Katawa lang siya. wala o dili nimo siya. Do kuan na siya nga katawa ng okay, gets na ko ang joke. Pero Go. feel ako factor man pud gunang kanang ang concept gyud sa performing arts. Ang theatrics, ang tingog nimo, ang kanang body language nimo. Oo na ang act out kay part gyud na siya sa kwan. So dili lang gyud siya kanang kung magsulat ka kag joke, pwede ra naman siya i-post sa Facebook. Kada funny nila kwan. Pag na-jud ka dito kay mo perform ka. Perform gyud mo dapat. I-perform gyud mo Alas, dapat. tanan po tanan sa club kay mga musician, no? Kamo lang. Halos tanan. Halos. Halos. Nag-play mo kag instruments, di ba? Play man yung instrument, musician gyapon. Pare aming Victor Naging siya connection. Sa art. Performing arts. So Wala pa ginaw sukad gani wa pa jud ko nag-reveal sa kong mga set ba rapper day ko. Artist day ko. Wala gyud ako nag-reveal kay gusto na ko mailhan ko sa agik as comedian lang ba.
balik na ko sa akong na-mention earlier na naisgutan ni pangalan ni Kuan isa kina sa comedy crew. Alex Calleja. Nga siya interview nga nagatanaw ba kag uban comedian? Like as a fan ba? Wanto ka dito as a fan. Wanto ka dito to laugh. Siya dili daw. Kay kabalo daw siya sa structure. So kung mutanaw daw siya dito, malamang naa siya dito as a comedian gyapon. Karang i-critic niya ang Mag-critic, Di i-dissect. mo tuyoon to critic it. Pero kay kabalo ka sa structure nga mao na yung setup na padulong na yung punchline. So ang katawan na lang yun mo, katog yung katawan na lang yun na punchline. So yung point ato dili daw siya katanaw. Isa is mapiktuhan po daw yung Pen game. Yung kuan yung na creation block, creators block. Writer's block, creative block. Kay shit na kaning idea dito man ako ni nakopya mo nang yunani ako train of thought karon kinadunggan ako yung joke. Ana ba? Nya gimo to gitag niya si Dave Chappelle nga kang Dave Chappelle lang daw siya madakpan gani nga di siya sure ba nga malimtan niya nga tama de comedy din akong ginatanaw. Kitaas na kang istorya ba no niya kanang immerse na kay ka sa storytelling ni Dave Chappelle. Dili naman i-set up punchline. Dili naman yunani kaning storytelling na gid no. Kaya ang itakil mapud ni Dave Chappelle mga kanang mga sensitive events ba? Mga sensitive topics ba nga kanang mahook gyud ka. Trans. Trans makuratan ka punchline ba? Oh puta comedy mo. Tama day. Naman day ko sa mo na ginana ba mo putong gina-admire gino si Dave Chappelle. Pero mga i-reveal niya daan ang punchline ba? O katong baliktad niya pagkasulat. I-reveal niya ang punchline niya. Makalimot ka, ay naman din siya i-reveal ang punchline. Kaya taas na kaya yung istorya na The punchline is, I kicked her in the pussy. Kicked her in the pussy. Nakalatag na daan. Tunghawd na daw kay siya musulat og jokes. Napunay nga na si Alex sa katong tamang panahon niya na Netflix Nag-reveal niya ang punchline sa first, then yang story ang joke niya. Di ba? Sinabi ko na ito yung punchline. Ay, dili. Callback to. Callback to yung game. Katong kay Alex. Callback to. Katong giano naman to niya. Katong kuwaon sa baul. Ay, sa ano ba to? Ba to? Sa cabinet. Oo. Oo, tama. Imo to niyang callback. Kabalo na ka nga. Mao na dito punchline. Mao po ng isa ka art sa kuan stand-up. Nga, ang kanang callback gani. Nga, later on, bisag lahi na siya nga joke. Pakla, sumpay man ni atong na-mention man ni ganiha dito. Which is more funnier na siya kay na-appreciate na ko na bay kay katong nag-headline gud ko. Naman ko yung video full video niya. Na-amaze ko ba kay ang kanang sa background gud nga sa video lang kanang Dayo, nag-connect katong sana all mo to isang liog katagod na pa. Kanang sa background lang ba nga nagstorya na nag-connect bay gago. O kanang na-amaze sila ba? Gago ato yan. Napagid ko tag dito nga katong nanawag mig pare niya ako. Hello daddy, callback yapon di ba? So kung makita mo sa video to naka-record. Kauban to na ko sa trabaho. Dili ko sure kung kauban ni mo sa trabaho or classmate ni Oni. Mga classmate ni Oni. Yan amaze sila ba? Ako kay naano ko shit yun appreciate nila ba. Kanang dito na ko na ano ba kay nag-iisip ko sa dito na ko na naminaw gid sila kay nadakpan ko nila ang callback. Pero murag sa ato-atanan ikaw ang pinakahawdan na Karang mga callbacks. Si Dave output mo callback. Si Dave ug kuan kana kung gusto tun-an na kanang kaya nimo magkuan ba? Mag-connect or kanang kaya nimo ibalik tong ang kakatura katong volume 5 ra kunay mga ingon-ana. Ang challenge man gud sa callback dapat malatag nimo ang katong gusto nimo i-callback sa sugod jud nga. Dapat dali siya ma-remember ba. Na memorable gid siya. Memorable siya nga joke. Mag-make sense siya mag-i-callback. Katong gi-joke na katong daddy, katong pare, daddy. So dapat dapat kaning may numduman dayon nila. Katong murag diwa ang punchline ako sa last kay katong what are you doing step bro katagod. Tas nibalik siya later na pud nga di ba? Tong hello daddy. So ako effective siya ka callback. Bay gina na nila na remember nila. Pero ako kay dili man ko naga-callback mo to nakatukong joke na. Ay dili ko kabal mo transition sa sunod na joke. Ningon ni mura ko pobre na bayo. Sa stand-up comedy no kay. Aside sa mga masulod nimo yung mga point of view, mga philosophical nimo na
Pwede nimo siya madula-dulaan ba? Pwede nimo usabon, pwede nimo tuyo ang stories. Basta di lang As kakalimot long as- jud nga as long ang as makonect. intention is To make people laugh. to make people laugh. Oo. Oo, gani, oo. So funny gid siya padulong. Oo. Yeah, at the same time, pwede po siya sudlan og mga kanang props like kanang mga Shabu. Mga paraphernalia. di ka nang like for example, One. for example si kaya kapag nagdungit siya, nagtatawa kasi. Dili, para sa kay Greg, no, na siya yung mga musical na ginasulod. Para sa kay Kim. Hablaw na ko siya bulag yun. PowerPoint. Na siya yung PowerPoint. So, isa siya ka form of art nga, unique po siya bang. Yes. Very diverse siya. Diverse siya ba eh. Yang uban murag ma-take for granted lang nila ang stand-up comedy kay murag dili siya Oo. Clown totality lang. ba dili siya recognized as form of art gani. Di ba? Wala pa. Masyado- Diri sa tuwa at least, pero Sa sa uban, uban, sa mga woke na tao, kuan gid sila. It's not for everyone with you. Mm. Mungkin natin yung tawag ng target audience. Oo. Kaya ang upan magod ang gusto ng comedy is ang visual or ang props. Oo, mga nana. Mga bunal-bunal og ulo no. Slapstick. Pero kung makabalo gani mo nga comedian din yan yung amigo. Ay, punyo pasampula po sa inyo to ba? Sample daw. Buhatan mo na mong Sa, jokes. sa The Basement tong nag-perform sa Wawix ba? Comedian team do ka. Rap yun mi dito. Nya. Tiga trag, nakalimot ko kinsa ningon babae man to. Siya, di ba naga-comedy man mo? Sample daw. Lagi ipa. Ako nga mag-sample nga nag-rap man mi dire pasampulon ko mo. May mag stand up among yato dire rap. Dali lang mama, buod din ka to imong kuan nga nose clown. Tanan. Murag ka Yung material, meron ko na itong volume 5. Oh, alter man. Oy, alter man daw ka. Pakitain namin sa bilat. Di ka. Kita daw siya kay alter. Di ka na. Oh, kanang kuan, di ba? Kanang sex worker man daw ka. Oh, pakitain mo sa bilat. Dili ba ko rin good? Sa kuan kaning basta Bisaya na term pagkaduhaon nimo mura siya kanang imitation of that thing. Okay, ang abigan ako fake po nang ginabaligya nga. Isda. Baliktad. Ang baligya isda ba? Kung Baligya. kung sakyan ang truck pero kung kaduha tarak-tarak oh at dulaan siya. Oo. Paglingin bola, pagduha bulbol. Bola. Podcast. Podcast pa. Sa tinuod. Nakakwarta mo na. Ay. Holodeck, baka naman. Holodeck Productions. Baka naman. Nakoy ano ba? Na hinumduman. Nakay gusto istorya. Sige ikaw. Si Mac Navarez katong taga Subic ba na siya nga Olongga po. Olongga po. Ipanguta na siya kung ready na ba ang Olongga po sa stand-up comedy. Yeah, explain. So, kung kana siya nga pangutana sa Davao unsay atong mga masul. Pero base lang po yun sa performance sa agik-ik yun. Atong mga gig kay na yun mga nag-aadto. Nagadako so like Ay, ikaw may nag-door, di ba? Pila tong last heads. last ihap. Wala na mag-ihap. Sir, daghan to bay? Imagine mas dako ang alcoholic sa ano ha, pero napuno gyapon nato. Puno gyapon. Na napag second floor. By second floor. Na bad trip na ang ilahang staff kay sige nagkuhag bangko o kuan. Diba? Yan, dili na machikas, paminaw nila. Di man to importante diri, oy. Nagpa-sexy pa naman ko karon. Gisuot pa naman ako pinaka-humot Fuck that. Fuck that. Dili ka mo magyad to. Ipalis ang bangko. Pero bitaw balik ta, murag ready naman gyud pud ang Davao pero murag nalang gyud tay mga nalang for now murag nalang sa tay restrictions na mga topics ba. Pareho sa unsa ba? Pareho sa kanang Unsa ba nga topic mga dapat i-restrict, Mike? Minaw nimo. Siguro kanang mga ang para sa ko lang ha, sa ko lang ni. Kanang ang ginaiwasan ako kanang joke about mga kapansanan or mga general. Naapod gani Sa ko. kuwara man ni. Sa imo na, sa imo. Ako restriction nimo na sa self. Self lang na ako ni. Kamu kung Di pero ang pasabot man is kanang in the context of Davao City ba unsa may mga joke. so mga sensitive like political Syempre, dili ka pwede maka-joke o kanang about mga kanang mga politician or kanang si tawag ani. Sensitive man guna siya. Masking unsa imong ano diha.
Depende po sa mo at your own risk kung gusto. Your own risk. As your own risk na lang. Mo ganun, no? Mo kita ako nag-joke volume 1 rato tama. Dito na lang to. Dito na lang to. Nanapod yung mga political na joke. Okay, so sorry. Pero sa ko, take po na ko na, okay lang sa ko, i-joke na siya. Pero dapat, i-joke nimo siya nga, nagi punchline nga, katawanan jud. Dili kay giingon lang nimo. Dili sound offensive ba? Dili kay, latag ko ni babe. Latag, ang reaction na madawat mo, dili katawa. Kanang murag pang-shock lang siya ba? So mas nindot yun nagid siya. Playful na. Dapat funny gid yapon Funny gid siya. Tama. Ang tinuod man pud good kay katawanan man gid pud ang politics. Ala, siya ginaging... In general ba? Wala na time. Wala gani, wala yung nagputol. Wala na putol. Ay. Gani. Pero na-record. Sige lang, tiwas na to henton maputol. Sige, go. Kuan, in general ba kumbaga, like, for example, makita ninyo karon di ba unsay mga mahitabo circus ba, di ba? In general sa tibok. And at the same time, siguro pud naga-joke ako personally naga-joke ta about politics dili lang for the sake of joke. Siguro gusto nato kanang murag send ang message nga mali ni siya, dapat nato ni usabon murag ana sa kuana no. Kung gina siya argumentative kay na siya kay na may sa imong point of view tama o mali. What if sa ko mali? Tama sa mali. Marang mo focus ta dito sa comedy ang direction. Something na mo impose ni. To make a point lang na kanang siguro kaya na nimo nabuhaton pag kanang super duper established na ka. Kanang ana ka sa level nila Red or nila GB. Nanay say imuhang opinion ba? Pero bisan gani sila. Diba? Sila Careful. Ina lang ginabuhat sila Red naga-topic magkanang ano gyud. Kaya pwede na if ka na. Kay nana kay voice, nana kay influence, maka-influence na kag tao eh. So karon wala pa man tay voice, anata the voice. Kanya, paisa to. Pwede, pero depende. November 29. Volume 6 Galasgaw. Volume. Thank you. Galasgaw volume. Follow our page. Wala pa rin. Watag pa lang page pag-uploadan eh. Dari mo gawas o dari ang page. PDD. Ang segment to follow na. PPD. PPD. Everyone. Bye. Salamat.